bautismo, di ba? Bautismo po ninyo. Ang bautismo na ina-apil sa kaluwasan. Ina-apil. Ang makaluwas na gid na, ang makaluwas na gid kanang pagtuo nga kinasing-kasing diya. Wala na intuo ka. Ito mong gituhan di ay. Si Kristo nga mangluluwas. Oh, na dayon, sa diha nga mo tuo ka, intuo naman ka. Oh. Dawat ka sa ang bautismo, di ba? Ang bautismo na lahi na siya. It is kuan na siya kanang sa Bible obedience. Ing ubi ba kay ubi, ing sugot. Dili na, ako lang i-explain sa mo na. Bahalag dili mo mutuo at least. At least ang bautismo na para ni Kristo. Butang ata si Kristo. Si Kristo no. Bautismo ngano si Kristo. Ngano si Kristo. Ang pangutana ngano si Kristo gibautismohan man. Tapos ngano man kung sa krus sa Kalbaryo, katong sa krus nga namatay sa Kalbaryo, katong taong kawatan, gingnan naman ni Kristo karon dayon kuyog ka nako sa kong paraiso. Gingnan ba to niya nga, hoy, kapulano, kay mito mga nako. Naog sa diya pagpabautismo sa, pagbuhat sa maayo, pagsimba sa, pagbuhat sa 10 commandments. Ang bautismo na una kay pagtuo, mo nang gitawag kag bautismuhan ka. Kay naman kay pagtuo. Kini atong mga higalang mga sulpot ba siguro basit nagpait na gyud siguro sila og membro. Manang maningkamot gyud na sila adto sa mga balay-balay sa mga Katoliko aron pagpanglingla sa mga inosente og mga tawag aning mga Katoliko bitaw nga dili ngon anak kalalom ang pagtuo nga ilahang gitawag og dahibawan. Kay actually ang target ining atong mga higala nga mga tagak nga gikan sa sulpot nga mga sekta. Ang ilang target kadtong mga Katolikong dili kingon ana kadako ang pagsabot sa pagtuong Katoliko. Kay mo man dali nilang ilaron, dali nilang tawag ining paningkamutan nila nga makuha og maadto sa ilahang pundok. And at the same time kining video mga sir og mga ma'am may gani kay si nanay ni sukol. Di ba? Bilib ko ni nanay kay ni sukol gid siya sa pagpamutbot ining mini nga magwawali. Nganong mini mangyud na sila mga sir og mga ma'am sa hinungdan nga kin mo mga punduka kining mo mga tawhan na resulta ni sa mga pundok nga nang butho lang after 16th century. Before 16th century wala pa ning mga punduka. Subot pasabot mga mini ni kay ingon ba ni Ginoong Kristo nga sa maabot nga panahon na ay manungha nga mga mini nga propeta o mga mini nga mga magtutudlo aron linglaho niya even kadtong mga pinili sa Dios. O tanawa unsaon nila pagpanglingla sa mga Katolikong mga inosente concerning bautismo. Kaya ang simbahang Katolika manggod ituman sa gisulti sa tuong Ginoong Kristo o pamulong sa tuong Ginoong Kristo nga gawas ang tao magpakatao pag-usab sa tubig o sa espiritu dili siya makasulod sa harian sa langit. O kanang gingon nga pagpakatao pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu, refer ka na sa bautismo or bunyag. Subot pasabot, kung atong sabton ang gisulti sa Ginoo, dili ka makaadto sa langit, di ka makasulod sa harian sa langit kung dili ka mabautismuhan. Pamulo na Kristo dili na ato Dili na imbintos Katoliko or imbento ni bisan kinsa. Mo na nisulti San Pedro, 1 Pedro kapitulo 3, bersikulo 15 hangtod sa gitawag og 22 ingon pa ni San Pedro kay ang bunyag or bautismo maoy nagluwas ninyo kay pinaagi nini Galacia kapitulo 3 bersikulo 27 atong gisulob ang atong Ginoong Hesukristo. Mo na gisulti sa balaang kasulatan karon unsa may ginahimo aning mga tagak nga gikan sa sektang sulpot ingon nila di na kinahanglan ang bautismo tuo lang ka luwas na ka gipangluasan lang mo. Nga naman, requirement sa bautismo and at the same time, requirement sa ato ang gitawag og kaluwasan ang pagtuo sa Dios. Kay Hebrews chapter 11, verse 6, di man mahimuot ang Dios sa mga tawo may pagtuo. So requirements na kinahanglan na akay pagtuo. Pero, kanang gitawag og pagtuo na ang pamasahe nato. Kung baga, nga ato ang dawaton ng ato ang Ginoong Kristo. In what way na to madawat si Kristo? Madawat to si Kristo pinaagi sa mga sakramento, particularly ang una sa mga 7 ka mga sakramento mo ng bautismo. Kay again, ingon pag San Pablo, pinaagi sa bautismo, gisulob nato ang atong Ginoong Hesukristo. So karon, ang faith kinahanglan. Pero wag ginimo nga faith lang luwas na ka. No sir, no ma'am. Kay pagtulan niya luwas na kano. Possible nga kining ato ang amigong
tagak nagikan sa kitang sulpot membro siguro sa Baptist. Waday kalabutan ang bautismo sa kaluwasan. Di nga nang mapabautismo pa man mo. Nga sila, obedience manggod na nga atong sundon na nga atong Ginoong Kristo kay si Kristo daw kuno nagpabautismo sab. Ayo ipariha ang bautismo ni Kristo ug bautismo sa tawag ng Kristiyano. Nga naman kay ang bautismo nga nadawat ni Ginoong Kristo dili to bautismo alang sa kaluwasan. Mao kato ang fulfillment nga entrada sa iyang misyon sa pagwali o pagtudlo. Pero kanang bautismo nga dapat dawaton sa Kristiyano, dawaton sa usa ka tawo nga wa pa gitog bautismo, katong bautismo sa kaluwasan nga din gisugo ni Kristo sa St. Matthew chapter 28 verse 19. Nga obligado kita magpabautismo. Kung di ta magpabautismo, di man ta makaso sa langit. Mo man nagisulti ni Kristo. Di ba? O napa siya itawag ang biniltuldo nga panabot o katuding kawatan di ay gibautismuhan ba di ito? Actually, ang bautismo nga nadawat ni atong kawatan dili baptism by water. Dili baptism of water, kundi baptism of blood. Sa kuang pagkabalo ha, nga naman kay pinaagi sa iyang gitong dugo o pinaagi sa profession sa atubangan sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagtuo, yun. Nabunyagan siya or nabautismuhan siya. Karon, so ang may tabo anak mga sir og tawag ining mga ma'am, di mo pwede ipariha nga analogy kadtong nagbitay sa krus og kita. Ana karon nagbitay ta sa krus karon. Kay para atong gamiton tong analogy nga tawag ini na nato sa kanang necessity. Kaya para ingnon ta nga no need na tong gitawag og bautismo. Hindi na to pwede usabon ang pamulong ni Kristo. Ang gisulti ng Kristo, gawas ang tao magpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu, di ka makasulod sa langit. So dili pwede ipariha kadtong kawatan nga naa sa krus og kita, dili pwede na. Ikaduha, kadtong kawatan naa sa tubangan si Kristo. Og di-confirm si Kristo. Og kabalo si Kristo nga wani kay gayon pa siya makabuhat og tawag ining moadto og magpabautismo kay gilansang na gani no. Pero kita, la pa man higayon nga moduol sa mga ministro sa Dios. Mga ministro sa Ginoo nga diin gituguyanan niya nga mamautismo. So dili pud ipariha na, it is a fallacy of incorrect analogy sa ato ang sitwasyon og sa sitwasyon sa gitawag og kawatan. Dili nimo pwedeng ipariho. So again, dili ta makasulod sa langit, di ta tawag ining fully nga makadawat sa tong Ginoong Kristo nga mo'y pamasahin nato sa kaluwasan kung dili ta bautismado. Mo na nga ang bautismo apil siya sa kaluwasan. Kaya again, kung dili mo ka mabautismuhan, ba kay Kristo? Kung dili ka mabautismuhan, di nimo masulob ang dugo ni Kristo nga mo'y gitawag ng luwas nato. So mo na mga sir ug mga ma'am, mo na kita mga Katoliko, mo na bata pa, bautismuhan na, nga naman kay nga tumong og tinguha, ka salvation. Wala ang bata pa, bautismuhan na dayon, nga naman kay gusto nato kanang mga bataa makasulob og Kristo og makabaton og kaluwasan. If in case basig simbang ko mamatay, makasulod sila sa langit kay bautismado man. Pero kini mga mga amigo nga ang bautismo ay kalabot sa kaluwasan, binutbot na resulta na sa Amerikanong John Smith nga tawag ining nagabuot-buot lang og bautismo siyang kagalingon, gusto na immersion pero siya pud mismo gibautismohan og tawag ining pinagig kabo. Okay? So atik ni mga tawana mo na imong tama ra po tong gisuklan ni nanay. Og siguro basig nakakat-on ni si nanay sa mga program sa mga Defensor Katoliko kay ditubag man gyud siya. So saludo ko ni nanay. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta
suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.